katong tunok journey nimo tama karon pa ko na remind Chard ikaw man day tuno Yes, ma'am. Nihangyo pa ko nimo nga dili nga na dili ka magpa-injection. pa-inject tungod kay ngano gani nga ako'y naka-rescue sa imo adto ngano man to Napod mo sa gawas ato, ma'am, din kami kay murag padulong mi sa 7-Eleven kay mamalit og mga gamit. And then, funny kay to siya, ma'am, kay sinilas na ko ato, then naguban mi ni Cliff. Then nana ko ni Cliff nga, ngano sapatos-sapatos pamangka, din pagkataod-taod kay natusok na din ko kalambi. So, ironic yung guys siya, ma'am, din. Timing po, ma'am, nga ikaw, nakato sa gawas, nagbahin-bahin. Then, ingon si Cliff nga, ma'am, natunok si Richard og kanang alambre, nga din. Nana, pagid ka, ma'am, nga, sabuni din. Nana, pagid ko, ma'am, ko jikray sabon ako. So, moto, paano ba kayo siya, ma'am? Yes, ma'am. Nga, nakahulam patag sabon. Nakahulam mag-sabon, ma'am. May gari ka na safeguard. Oo, kay mo pinaka-safe ra nga pwede nimo isabonan to. Tama day no. Gisabonan pa din. Ay halin ko nanawag adtog nurse. Nurse, ma'am, pag-ugman din ko gipan. Kunya sige kag reklamo sa ko, ma'am. Lukan ko og kanang dagom. Pero it was good kay nakapa-inject yun ka. Yes, ma'am. Wala rin good choice, ma'am. Wagi kay choice kag gipalitan na yun ka. Kay anang gabiig sige kog i-follow up sa nurse. Kay kanang Ma'am Eljo sa ni pangalan itong bata unsay kuan pila edad kay need pagpalit og i-inject sa imuha. So sa feeling nga na-injection na nagyug ka. Actually, after ato, ma'am, kay murag actually, morning ko ato na injectionan, ma'am, din pagkaunto ako ang contest. Event, yes, ma'am. So, hawoy gigay ako ang bukton ato pa, ma'am, then nakakuan ko nga bugat good kay siya. Then, pero wala naman po siya noon na compromise ang ako ang pagkuan sa event, ma'am. Oo, yes, kaya kung na-compromise pa, wala unta ka nakapasok. Wala po kagihilantan, yes, ma'am. Yeah, it's good kay wala kagihilantan. Yes, ma'am. Ulan pagid to, ma'am. Ulan pagid kayo. Gani.